Mga igsuon, ang atong ebanghelyo naghisgot mahitungod nining priestly prayer of Jesus. Matud pa sa mga theologians, gitan-aw nila kining bahin sa atong ebanghelyo as the priestly prayer of Jesus to his disciples. No? Si Jesus, iyang gipakita ang ministriya sa iyahang pagkapari, no? Being the high priest, iyang gipakita kini pinaagi sa pag-ampo ngadto sa iyahang mga tinun-an. Dili lang sa 12 ka tinun-an kundi sa tanan nga nagtuo kaniya, sa tanan nga gihatag sa amahan ngadto kaniya. Nag-ampo siya kanila. No? Ampo siya nga hatagan sila, protektahan sila sama sa paghatag sa grasya sa Ginoo sa amahan ngadto kaniya. Nagampo siya nga kining mga tawhana nga mituo kaniya magpabilin diha sa ilahang pagtuo. Magpabilin diha sa pagtuo nganha kaniya. Kay nining higayuna, palakaw na si Jesus, no? O sa iyang pagbalik ngadto sa amahan, iyang gihangyo ang iyang amahan nga panalanginan ang iyahang mga tinun-an, panalanginan ang tanan nga gihatag kaniya. Kay kining mga tinun-an mao naman dayon ang magpadayon, no, sa ministriya ni Jesus. No? Gipakita ni Jesus ang priestly ministry kanato. No? Taliwa siya ngadto sa amahan o ngadto sa iyahang mga tinun-an. Makahinumdum ta sa priestly ang kanang kanta bitaw nga the priest, no? From man to God, bringing man to God and God to man. Mausab niya ang gibuhat ni Jesus diha sa iyahang pag-ampo ngadto sa iyahang mga tinun-an. Bringing God to them and them to God. Ang desire aron nga mahiusa sila ngadto sa amahan, ingon nga ang amahan o si Jesus nahiusa. Mga igsuon, sa atong tagsa-tagsa ka mga bunyag, nadawat nato ning gitawag nato threefold ministry of Christ. Kingly, priestly, and prophetic. Kitang tanan, no? Nakadawat ning kingly, priestly, and prophetic ministry of Christ. Pasabot, tagsa-tagsa ka nato na ay pagkapari. Kining gitawag nato common priesthood. Kining kang bishop sa mga kauban ng pari, no? Mao ni ang ministerial priesthood. Pero aside sa ministerial priesthood, natay common priesthood. O ang atong pagbasa karon, ang atong ebanghelyo karon, diin gitudlo ni Jesus ang iyahang priestly prayer alang kanatong tanan. Nag-awhag kanato nga ato usab puy-an kining atong common priesthood. Pasabot, mag-inampuay ta. Dili lang ta mag-ampo sa atong kaugalingon, kundi mag-ampo ta alang sa katawhan ngadto sa Dios o dad-o nato ang Dios ngadto sa katawhan. Si nay mga post sa Facebook mahitungod nining 5 finger prayer, no? Katong thumb, 1, 2, 3, 4, 5 finger prayer. No? 5 finger prayer.
atong person close to us, family, relatives, friends, ato silang iampo. Ikaduha, kining uh, kining nga finger, the teaching finger, no? Mag-ampo ta sa mga magtutudlo. Mag-ampo ta sa mga professors. Mag-ampo ta ni atong mga tao nga nagtudlo na ay teaching authority. Katulo, pray for those who have governing authority. Atong mga leaders, sa simbahan man o sa civil nga mga leaders, ato silang iampo. Ikaupat, the weakest, no? Katong mga tao nga masakiton, katong mga tao nga luya, labi na karong panahon nining pandemic, katong mga tao nga nagmasakiton tungod sa pandemic. Ikalima, ayha pa ang atong kaugalingon. Okay. Wala nagpasabot nga kung hayahay ang atong kinabuhi o kung naatay otoridad, wa na ta nanginahanglag pag-ampo. Nanginahanglan tang tanan og pag-ampo. Bisan kaming mga pari, nanginahanglan sa inyong pag-ampo. Okay. Wala nagpasabot nga kami mo ay mag-lead sa worship, no? Naasa mo ang ministerial priestly ministry, wala namin nanginahanglan pag-ampo. No. Nanginahanglan gyapon sa pag-ampo sa katawhan. Kay kining tanan, pagtudlo kanato ni Jesus, mauman nga kitang tanan shares the priestly ministry of Christ. Mag-inampo ay ta nga dili ta mawa ngadto kaniya, di ta masalaag ngadto kaniya, no? Atong mga civil leaders, wa nagpasabot nga naa sila'y otoridad, naa sila'y authority, wa na sila nanginahanglang pag-ampo. All the more nga nanginahanglan sila pag-ampo. Siguro ang challenge ato nga sa atong higayon nga mag-ampo kita before matulog, inigmata nato sa buntag, di lang ta mag-ampo sa atong kaugalingon, kundi mag-ampo ta sa tanan. Nitong mga tao na suod, pamilya, nitong mga tao nga magtutudlo, nitong mga tao na nag-govern, mga leaders sa simbahan man o sa civil, nitong mga tao nga mahuyang, nitong mga tao nga nangbasakiton o katapusan na ang pag-ampo alang sa atong kaugalingon. Let us exercise our common priesthood.